Mainit pa. Dah sudah sila gini ya. Konti sila. Ako nang tulog ha. Miyerkules ba to? Dito man sa kuan. Napa mo sa ano sa Quarantine. Quarantine. Hmm? Pero magawasay na. Martes. Plato ko tsara day. Tingog lang tanin. Imiyot na naman. Ano simple naman ko. Ano ko lang sana dito. Ang duho na ginukin ko. Someone, you don't want to eat here? Pero po, hindi ko ganang tanong sa kuan. Magsak na kugusa. Saan ka lang ka? Ya gani kan diyan. Pero gahapon ka nagkaon ko di man. Nakakagdan. Nakakagdan. Tagay ko wipes, palihog ay. Kaya nakatuan ko kuan. So itong gihatag nimo sa kuan niya. Basi ba? Di. Wa ko jud. Dala si kanit si. Awa na lagi si. Basta kuan kanang dangog. Di Basta dangog. Na may dangog. kuan mo na kanang basa-basa ano. Bursyo tan-awa ha, basig kaon ka lang nga kaon diha bisag awa. Dito bitaw. Ano naman lang hindi na balik-balik. Kanila yung kan. Salabutan na natin ko. Kamera. Kana. Sama ito. Wala. Dupi-dupi. Ida. Gubot sila, gubot. Sama na si patala ako. Ako di. Pero panit din sa kuha Ay sa si tanaw na to. Lain. Apa jauh? Ay day. Dapat diri. Ridik. Nawait contest na tayo. Ay ito masipon. Oh, labi. Labi. Uy. Usah deh. Enak. Usa na lang ka buko. Bantai. Bantai. Enggak. Anda. Ini mas, masak-masak mas. Pero tanawa nga pagkabasa-basa ay basig. Kau uy. Mas mana? Oke. Makan ni mah. Dapat na kuan. Pamili. O kanit si. Mi, nggak enak mi. Hah? Enak. Sino? Enggak ada. Ako di ko Kasi matakin naman Ako di ko pala. kasi po. Mo nang tatog ako di ko kasi po. Wala yung Pinoy. Lain. Ini kan. Enggak, lain na. O si o. Wala Pinoy. Wala tinoy. Uy, Vicente. Ano ka na sa? Ano ay pwede pa man ni o. Ni ka, mana ko na. Di man siya baho. Kasi ni. Ah. Ni ko Ko na guwapa pa siya o. Tangan. Okay pa man o. Okay man na. Iya,
po din po siya suka din. Nanana di asin mo puan ko. Plant ba plant? Plant. Yan kasi. Tuslo. Sige ko tikari. Mukbang. Bawal. Napay duha dire.